in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani-ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, inahan ni Christine nga prime suspect sa brutal nga pagpatay sa mga igsuong magwad sa Mlang, Cotabato nangayong pasaylo. Driver sa motor nga unang gituuhang na disgrasya samtang nagmaneho, gipusil di ay. O ikasyam nga sanitary landfill sa Davao Region, giablihan na sa Mati City, Davao Oriental. Sa detalye sa ato mga balita, daghan ang nagpangita sa ginikanan ni Christine ang minor de edad nga nahimong prime suspect sa kamatayon sa duha ka mga anak sa magtiayong Cruz ug Lovilla Magwad sa Mlang, Cotabato. Kaganiha, nakikita si Michelle ang inahan ni Christine sa Newsline ug nagpadayag kini sa iyang gibati. Ani ang report? Ako ba ang mama ni Christine? Ako. Daghan ka na to ang naglibog. Nganong wala mipakita ang ginikanan ni Christine nga ana na karon sa poder sa DSWD. Nga ang ginikanan man ang kanunay daganan sa ilang mga anak panahon sa kalipay ug kasakit. Akong gipangita ang inahan ni Christine sa tabang sa iyang half-sister nga si Juliet. Tuod man, ako siyang nakaistorya kaganina sa usa ka barangay dinhi sa Dakbayan sa Davao. Among gipananghid sa iyang amo tungod kay nanarbaho kini isip katabang sa panimalay. Akong gipangutana. Nakabalo ka kung unsay natabo sa iya atong December. Anang time nga adlaw, wala gyud ko kabalo pakaugma na. Pakaugma ako nakabalo nga nay nagtawag sa akong DSWD. Na nakabalo ba daw ko saan ko wala ko kabalo. Unsay mo first reaction mo? O kasabot sa akong gibati. Di ko makatuo nga gahimo ginagawa gyud sa anak ko ba nga hitabo. Sakit eh. Wala inahan nga basta-basta na lang mutalikod sa iyang anak kung wala kini bugat nga rason ug kini ang tubag kanako ni Michelle. Lislalis lisod anong lisod kayo nga ano ba, di man jud kumulakaw nga time ato kung okay lang yang amahan. Pamahaw kamuti. Paniod to, magsag-unsa lang kamuting kahoy o saging kahoy kaon lang kan inig saging bunsalo bunsalong na daot na saging ba. Kay para lang naay masulod sa tiyan. Ang sudan gulay po dahon po sa kamote. Hindi na. Kalisod ang nagtukod nimo nga manarbaho sa Manila. Graduating po to grade 6 ang pinamagwangan ako. Kailangan yun ako manarbaho kay para sa iyang gamit. Ana. Usay manghuram na lang kog bugas kay maluoy ko sa mga anak nga di makakaog bugas sa kadlaw. Minsan sa kadlaw lugawon lang ko na sa salmon na bugas, mais pag yun to. Gipalugaw para makakaon na ako mga anak. Lisod kinabuhi. Isod kayo eh. Magkaon. Ati mo ka ng salupin gani sa ginamos, matilok pa na ba? Sa isaw-saw lang sa kamuting kahoy. Sabi, kabalo na sila. Tanang kalisod na nanong ginako tanan. Akong gipangutana, nganong mapas mo man ang pamilya, nga anaaman sila emahan, nga dunay katakos manginabuhi aron ipakaon sa iyang pamilya. Panayin lang amahan, yun, konsumisyon, kung abuto na ako anak nila, niya. Kaya sa inak pa lang bago kong anak, muli nagtungang gabi, minsan pa makaugmaan pa. Kami lang sa bukid, wala silingan, kami ra sa mga bata. Mga ginaiyahan, maano sa lulong sa bisyo. Naya, tusok-tusok pa pangalan na. Bilyard, braha, amam na iyang bisyo. So daghan siyang bisyo wala siyang trabaho? Ana, tabukid rabi ami. Ang nag-support sa mga sa inak kami, yang yaan. Tinuod ba ni nga sa tanan nimong anak, si Christine ang pinakapaborito sa papa? Parang ganun na kay di man ginako na sila na kay pila ka tuig po kung wala sila hagod.
Pinangga gina siyang amahan. Ma'am, sa'yo magtanaw ba? Na ay usa ka tawo nga nagpaluyo sa kay Christine sa dihang gihimo ang krimen. Parang naagyo na din na mahimo sa akong anak mong Syara. Di ko pud matuong, di ko katuong nga siya mismo mo patay gyud sa duha ka bata, di pud ko katuan na gyud. Nagyud na nagpatal sa likod ana. So dili lang tong duha ka batan-on, napag-iisa. Napagid na di ko matuong nga mahimo na sa isa lang. Sa kagamay-gamay sa akong anak, mahimo niyang duha ka patyon niya. Nagyud na kauban. Nakay pagduda nga na isa ka hamtong. Uman. Parang Naulaw siya sa pamilya nga mikupkup og nagmahal sa iyang anak. Og mao kini ang mensahe ni Michelle sa magtiayong magwad. Sa pamilya magwad ka. Kasi kung nasasaktan sila ngayon, magdadalang. Sa pamilyang magwad. Nakikiramay ako sa kanila. Pero sakit sa kanila, mas sobrang sakit din sa akin. Hindi ko matanggap kung nagawa man itong yan ang ginagawa niya sa anak ko. Matagal ko naman sana sila gustong makausap, pamilya. Pero napasalamat ko na sila ang naano sa anak ko. Pero sila ang napuntahan. Pero sa nangyari ngayon, hindi ko alam ano sabihin ko. Nahihiya ako sa pamilya. Akong gipangutana, duna ba siya'y plano nga mupakita sa iyang anak sa DSWD? Mayroon ka bang plano na makipagkita sa anak? Oo, ma'am. Siyempre naman. Tagal ko nang gustong makita. Itong anak ko, 1 year na kami hindi nagkita ulit. Nag-feel mo ba, ma'am? Pain na dinaramdam ng mga Mongol. Oo, sobrang sakit. Alam ko yun. Mismo nga ako nagtingin ng mga din lang. Kaiyak din ako. Hindi ako mapigil ng iyak ko. Siyempre sakit. Mawalan ka ng anak. Sakit yun. If you have your chance, gusto bang ipunin lahat ng mga anak? Opo, yan ang gusto ko. Nga mabuo ko lahat, mga anak ko. Isip inahan, unsay mensahe ni Michelle kang Christine. para sa akong anak. Akong anak, mahal yun ako na akong anak. Kay anak ko man na. Anak, kabalod ka nga mahal ka ng mama. Alam mo yun, kung ano kita kamahal. Dugay ng milutaw nga selos, inggit ug kapungot ang nahimong motibo ni Christine sa paghimo sa krimen. Apan, korte lang ang adunay katakos nga motimbang sa kaso. Ang palibot sa usa ka bata, sukad siya na tawo, dako og epekto sa iyang pagtubo. Daghan ang mga tawo nga nagbitbit og kapungot sa iyang palibot tungod sa mga isyu nga iyang nasinati, iyang nakita og nadungog samtang siya nagdako. Dunay mga pamilya nga nabungkag tungod sa kalisod, apan dunay pamilya nga nagpabiling takos og ligon aron mobatok sa kalisod og nagbalampuson tungod kay sila nagkahiusa. Kami nang hinaot nga ang kasakit sa mga pamilya nga nagsubo ug pamilya nga nabungkag hupayon sa labawng makagagahom ug magpatigbabaw ang hustisya. Edith Kaduayan, Newsline Philippines. Stay safe! Posibleng sa mga evacuation center o sa mga makeshift nga mga balay sugaton sa mga survivor sa bagyong Odette ang bagong tuig tungod sa kadako sa danyos.
Apan padayon nag-abot-abot ang mga hinabang sa mga nabagyuhan. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. Padayong naningkamot ang mga survivor sa Bagyong Odette sa Caraga Region. Luyo sa nasinatiang kalisod sa sitwasyon. Ang uban kanila nagsaulog sa Pasko nga naa sa evacuation center ug makeshift nga tulganan nga posibleng ingon anisab ang mahitabo sa pagsugat nila sa bag-ong tuig. Bisan diutay, nahawasuwasan ang ilang gibating kalisod tungod sa mga nag-abot-abot nga mga tabang gikan sa gobyerno ug mga pribadong sektor. Sa record, kapin 7 million pesos ka mga kantidad sa food packs ang anaa sa DSWD Caraga, kapin kun kulang 1 ka milyon ka pesos nga raw materials, 8 ka milyon ka pesos ang non-food items ug dunay kapin 5 ka milyon ka pesos nga pundong kwarta nakatakda kining ipangapudapon sa mga Odette survivors. Sa Talk to the People nga programa ni President Rodrigo Duterte, gipasanig niini ang tag 5,000 pesos nga cash assistance sa matag pamilyang naigo sa Bagyo. Magbigay ako ng the usual. I'm giving 5,000 per family. Yun ang, pero just nothing. This itong pera na which I have gathered, the money that I have gathered so far would be sufficient for the assistance of 5,000 for everybody. Ang Department of the Interior and Local Government ang gitahasang moapud-apud sa assistance sa mga lugar nga naigo sa bagyo nga mokabat sa kapin 4 ka bilyon ka pesos. Arjun Sabalde Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe. Gihatag sa Department of Environment and Natural Resources kundi na Region 11 ang mga nakumpiskang kahoy ngadto sa mga naigo sa Bagyong Odette sa Caraga Region. Mukabat sa 1,601 ka klase-klase mga lumber ang gidonar sa probinsya sa Davao Oriental, Davao de Oro ug Davao del Norte alang sa mga biktima sa Bagyong Odette sa Surigao del Norte. Mukabat sa 610,547 pesos ang kinatibuk ang kantidad sa mga kahoy nga gidonar sa DNR nga ilang nakupiska. Mismong ang Department of Environment and Natural Resources 11 ang naghatod paingon sa Provincial Environment and Natural Resources Office sa Surigao del Norte aron personal nga i-turn over ang mga kahoy. Tinguha sa DNR nga matabangan makatukod balik ang mga biktima sa ilang mga balay nga gilampur na sa Bagyong Odette sa milabayng semana. Lakip sa gitunol sa DNR 11 ang mga relief goods nga gilangkuban sa kinarton nga pagkaon, tubig nga mainom ug mga sanina. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Giablihan na ang sanitary landfill sa Mati City, Davao Oriental nga adunay wastewater treatment facility nga ikasyam nga landfill sa Davao Region nga gipunduhan og 29 million pesos nga adunay 8 ka tuig nga lifespan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Ang bagong sanitary landfills sa Mati City gigamitan og high-density polyethylene resin aron mapugngan ang pagtulo sa lisay o duga sa basura nga makakontamina sa palibot, hilabi na sa dagaydayan sa tubig nga mopaingon sa dagat. Gisigurong diretso sa wastewater treatment facility ang mga lisay una kini i-release. Butangan sab kini og 50 meters nga gas vent aron masigurong walay matigom nga methane gas. Hangtod 200 toneladang basura ang malabay sa bagong sanitary landfill sa Mati City nga maoy nakalatid sa Republic Act 9003 kung ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000 nga Category 3 sa mga landfills. Sumala ni Jovelyn Logo, ang Supervising Environmental Management Specialist, ang bagong abli nga landfill mo cater lang og residual wastes kun mga nahibilin nga mga basura. Ang biodegradable wastes kun malata iproseso sa composting facility. Samtang ang recyclables kun mga ma-recycle maadto sa Central Materials Recovery Facility. Gipunduhan og 29 million pesos ang bagong sanitary landfill sa Mati. Girekomenda sa DNR-EMB nga ipasira na ang open dump sites sa syudad ug ipailawom sa rehabilitation nga gigahinan og pondo sa lokal nga panggamhanan og 20 million pesos. Nagpasalamat ang lokal nga gobyerno sa Mati sa DNR
nga natabangan sila nga matukuran og kaugalingong sanitary landfills nga maoy gimando sa RA 9003. Giagi sa usa ka simpleng seremonya ang pag-inagura sa nahisgutang pasilidad kagahapon. Kini nang ikatulong sanitary landfills sa probinsya sa Davao Oriental o ikasyam sa Davao Region. Hangyo sa Mati City Environment and Natural Resources Office sa katawhan, batasanon ang pag-segregate sa mga basura aron dili dayon mapuno ang landfill nga dunay lifespan nga 8 ka tuig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Rescue sa mga pulis sa lungsod sa Libungan, North Cotabato ang upat ka mga bata nga gibilin sa ilang ginikanan gawa sa simbahan ni adtong Pasko. Sa social media account sa Libungan Police Station makita nga giatiman nila ang upat ka mga batang mag-igsuon nga nag-edad og 8 anyos, 6, 2 ug 3 ka bulan nga puya. Ang mga bata gibilin matud pa sa ilang ginikanan at tubangan sa simbahan ni adtong Disyembre 25. Alas 8:30 na sa gabiin nga rescue sa mga pulis ang mga bata nga gipanggutom o gipangkapoy na. Busa ilag gilayong gipakaon ang mga bata o gihatagan og sanina. Giatiman sa mga pulis ang mga bata og mitabang pagpangita sa ilang mga ginikanan nga nagkabikil ay ni adtong higayuna. Patay ang usa ka batanong lalaki human miambak sa pedestrian overpass sa Kidapawan City sa North Cotabato kagabi. Residente sa Bansalan, Davao del Sur ang biktima o ginasubay pa ang hinungdan sa insidente. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Patay ang usa ka batanong lalaki human miambak sa pedestrian overpass at bang sa Marasigan Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City, alas 6 kagabi, Disyembre 28. Daling gidala ang biktima sa mga rescuer sa Cotabato Provincial Hospital, apan pasado alas 8 kagabi namatay kini tungod sa naangkon nga mga injuries, hilabi na nga habog sab ang overpass. Kiila sa mga otoridad sa Kidapawan City ang biktima nga si Biboy Blanco, 16 anyos nga residente sa Bansalan, Davao del Sur. Apan kasamtangang nagpuyo sa Purukwan, Barangay Mateo, Kidapawan City. Kini base na usab sa QR code nga nakuha gikan kaniya dihang gidala sa ospital. Doon pa mo sa ospital kay kulay nakaila sa iya ha, katulang yang CCTS ang dito na po sa nag-rescue nga taga 911. Ang pangkalapan dito ko sa ospital karon kung kabay nag-adto nga iyang pamilya or say iyang status. Subayon pa sa mga pulis kung dunay foul play o wala sa panghitabo ug sutaon nganong miambak sab kini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.
Anaa karon sa seryosong kahimtang ang usa ka 31 anyos nga lalaki nga unang gituuhang na disgrasya sa iyang gimanehong motorsiklo apan gipusil diay. Giila sa Matanao Municipal Police Station ang biktima nga si Gestoni Villaraza Emelio, residente sa Barangay Savoy, Matanao, Davao del Sur. Subay sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nagmaneho ang biktima sa iyang motorsiklo apan kalit kining natumba-tubangan sa Barangay Savoy Gym. Gituuhan nga na disgrasya kini apan nasuta nga gipusil diay kini og daling gidala sa Rural Health Unit sa Matanao apan gidiretso kini sa Provincial Hospital sa Digo City o girefer sa Southern Philippines Medical Center. Ginasubay pa sa mga pulis ang insidente ug padayong nangalapong impormasyon sa nahitabuan. Malipayong sugaton sa 16 ka mga pamilya sa Panabo City ang bag-ong tuig dihang gi-turnovers kanila ang balay sa Gawad Kalinga sa Barangay Dato Abdul, Panabo City sa Davao del Norte. Sumala ni Bernardo Rabanos Jr., ang project director sa Gawad Kalinga, ang pabalay gipunduhan usab sa lokal nga gobyerno sa Panabo City. Nahimong kwalipikado ang 16 ka mga pamilya human sa seminar og values formation nga ilang giapilan dihang mi-apply sila niini. Gitambungan sa mga opisyal sa Panabo City Hall ang turnover ceremony. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisita ang website na www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!